because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa pagpasidungog sa Santa Cruz or Triumph of the Cross. Sa kini ka simbolo or kamatuoran sa atong kaluwasan nga ang cross gigamit ni Kristo aron pagluwas sa katawhan. Kita sang tanan giauhag nga mogamit sadta sa cross alang sa atong pagpadayon sa paggamit sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Busa karon uban sa atong mahinulsolong kasing-kasing atong ipadayon og ampo nga mahunong na ning pandemya nga nahimo natong cross dugay ng panahon. To sang iampo ang miambit sa atong cross, ang atong mga benefactors and donors nga ang kabugat sa atong gastuhanan sa Kapilinha di Fatima nga gitukod nato migaan tungod sa daghan kaayong miambit sa paggasto niining maong proyekto sa atong Archdiocese. Hinaot unta nga ang ato sang mga benefactors and donors na malit sa atong mga slots sa Paras Kapilinha tagaan sad og kalipay o kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhin ning kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo. Ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug niingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulug-ulugan sa ilang baba, ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kunang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos.
Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pay nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Na ay nakapalibog nako sa sige na kong balik-balik aning ni ang common kaayo nga gospel paborito para bagid kay ni nato no, John 3:16, for God so loved the world, di ba? Pero si Kristo nagwali siya katong dinhi na siya sa kalibutan, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Dumti ang kalibutan. Sa amaron ani. Nya dinhi ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Nya kita giingnan ta ang nahigugma sa kalibutan iya sa kalibutan dili iya sa Ginoo. Yan saom naron. Nya ingon mas Kristo sunda ko ninyo. Naglibog ko namoy tubag ani. Namoy sulbad ani. Naglibog ko ba kay manugo siya nga ayaw higugma ang kalibutan, niya siya di ay nahigugma sa kalibutan. Niya ingon siya sunda ko ninyo. Nahigugma siya sa kalibutan, di mahigugma sa tas kalibutan. Unya kung mahigugma tas kalibutan, misupak naman tas iyang sugo. Sa man
nagka-sukwahe niyang sugo day. Saman, na mo'y patinaw ani, wa. Parihata. Ato na laning, patakaan o sulti. Bibitaw. Sige kong hangios Ginoo nako, Lord, na-confuse na biya ko ha. Unsaon man ipagsabot nga ingon man ka nga nahigugma kayo kas kalibutan niya. Kami imuming didan sa paghigugma sa kalibutan. Kinahanglan biyaan gid ang kalibutan. Ingon dayo, ang akong tubag mao kini. Dunay gitawag og gugma nga Diosnon, naa say gugma nga tawhanon. Ningon si Kristo sa John chapter 15, John chapter 3 man eh. Love one another as I love you. Paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. So murag iya sa tanggisogo, higugmaa ang kalibutan, sama sa akong paghigugma sa kalibutan. Kay kanimanggong human love or human way of loving, kanibang ato bang tawhanong paghigugma, lahi kaayo sa Diyos nun nga paghigugma. Nga naman, ang Diyos nun nga paghigugma, muhatag og kaluwasan sa iyang gihigugma. Ang iyang gihunahuna, kaluwasan sa iyang gihigugma. Kita, kung mahigugma na ganita sa atong tawhanon nga level, atong pahimuslan ang atong gihigugma. Nakuha mo? Pahimuslan. Tanawa o, naakay yuta, niya gihigugma ni mong yuta, imo din na siyang kuralon. Nga naman, ako ragid ni, pahimuslan ko ni. Wa ni mo gamita ang yuta para kaluwasan. Niyang imo din silingan. Ang imong silingan ba? Di dito nimo paambiton anang imong yuta. Ning kayo, ako ra ni, ako ra gyud mo pahimus ani. Mo nay atong kuan, mo nay atong way of loving. Ako muna, akong uyab, akong bana, akong asawa, akong anak. Unsa pa? Akong kabit, akong kwarta, ako yun, ako. Pirmig yung ako, basta mahigugma lagi ka, ang kunon ginani mo. Maobit ang atong mga manag-uyab karon, sige anang premarital sex, siya, oh, gugma mo ka na ako, paangkon ako ni mo. Angkon na yun. Ako sa una, nakauyab kong mga napo kabuk. Mangyog ko kaangkon na to. Pero sa unang panahon, gitudloan hangtod karon, di man to sa unang panahon god. Sige magigtudlo ang simbahan. Diyos nun nga gugma. Nya unsa may makaluwas? Una, ang imong nindot ihatag ngadto sa imong gihigugma. Nya ang imong bati unsa man? Taguin. Maobitan na ka ng mga manag-uyab. Ang babae, unsa may iyang isulob kung magkita na siya siyang uyab, katog yung nindot. Unsa mang klasihas naong ang iyang ipakita sa iyang uyab, katog yung nindot. Pero pag kaminyo na, unsa may ipakita nga naong sa asawa nga tusbana, ang bati yun. Unsa ipakita sa bana, ang bati. San? Manggawas na ng mga bati, inig kaminyo. No? Pero kana ganing kuan, kanang napamusa, gauros-uros pang inyong gugma, ang nindot gyud imong ihatag. Mao na ang Ginoo, ang nindot gyud iyang ihatag. Nya kay nahigugma man siya sa kalibutan, unsa may pinakanindot didto sa langit nga gihuptan sa Dios? Ang iyang anak. Ngunang giingon diri, kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang anak. Ang labing nindot, kana bang makaluwas, kana bang makaayo sa imong gihigugma, dili nang makaguba ug makahimo niyang masulubon. Nanglitan lalaki, imong uyab babae, virgin. Nganong imo manghilabtan premarital sex nga maghatag mo na niya kakulba, maghatag mo na niya og kalusno sa kinabuhi. Di ba? Masan mo muuyon, gusto sa demo ana di ay. Kawa ninyo iayo. Nya ikaw sad babae,
ang imong uyab laki o litaw, nganong imo man ang sulob-suloban anang mubo kayong short na pagigisi-gisi, pakita-kitaan na ng imong dughan, nga di man na kapugong, muhasmag man na. Nyawa pa man ay trabaho, kay ga-eskwela pa man, or ang nagtrabaho, bago pa man ang nakasud og trabaho, unyag mabuntis ka, nga aka na ikasuporta nimo, mangutkot nas, hastang iyang ginikanan, maapils ka, porhisyo, tungod anang imong short diha, tungod anang imong sige pakita-kita anang imong puson nga nindot kayong kuno tan-aw. Di ba? So dili na to di na to ihatag ang makapagana, makapalami sa imong gihigugma, kung dili ang makaayo. Parehan ninyo mga ginikanan, nahigugma mo yung anak, sigihan nyo hatag og Coke, sigihan nyo hatag anang Sprite, kanang mga kuan, kanang mga ansayan anak, mga tagas kay mga calories, tagas kay sugar, sigihan nyo hatag, patay ng imong gihigugma, 11 anyos pa lang, wa na, diabetic na. Di ba? Nya, mauday na imong ihatag. Mauday ng klasiha sa pagmahal. Sigihan nimog hatag anang computer, kanang cellphone, sigihan nimog hatag ang imong anak nga gamay kayo, maadik na. Mahimo ng adik sa computer nga karon daghan na kay nagtulala na lang mga naong sa mga batanon kay adik sa computer. Apil man ganing di na lang tamo isgot kay kasaon. Hatag yun, hatag. Ang maayo mo ihatag. Kanirong gipanghatag sa atong kaigsuonan, nagipalit nila ang mga slots nato sa kapilinha. Maayo ni dili. Makaluwas dili. Daghan na kitag nahalin ron. 16,798. Sinanga na. Basta. 12,702 na lang nahibilin. Sus, paspasang ni Us-Us. Sunod si Mana ani, wana. 10,000 na lang tingalin eh. Kana kung mamalit mong mayo. Nasiyak bitaw ko gahapon, lain na sana kong shocking experience na ini-text na ko, Pader, ari akos balay kay na ako'y ihatag para sa kapilinha. Abot dito, kuan mi, istorya. Siya raw sa gapuyo, simple nga balay, gulang na sad, di na mo gawas kay, kanabang di na pagawason niya. Observant man kay siya aning atong protocol. Di sad siya mo gawas. Nya sige na mong istorya parte Ginoo, nindot kayo ang iyang mga altar dito. Ako, nindot ni mo no. Isa ay may mga anak. Awa man ko'y kuyog, Pader. Ako ramang usa, pero akong kuyog sila si Mama Mary, sila si Jesus, mga angels, mga saints. Nako niya sa dinis Bishop Chupilo Cabong, sa niya sad Pedro Calungsod, Diyos nun kay ba murag gamungha ba? Gamungha Nya paglain na akong lakaw, isa Pader kay nako ihatag laging Mama Mary, di akong gibitbit, da ako nga rin. Sus pag abot na diha sa sakyanan, unsa kaniyang gihatag ka? May binakog ka na bang mga librito ba nga pa-distribute baka na mga stampita ba? Sus usa man di ka bandol nga tag 500. 10 ka sana kanang gikan kay Central Bank. Ano bang napuo ka bandols mga tag 500 ba? Pila ito total okay ba? Kanang usa ka bandol napuo ka tag bandol ba nga tag 500. Aw pag yun matangtangis putos. That is 500,000. No, 500,000. Untong gitiksa na ko siya karon, gisyak ko nimo ha. Nindot kayo imong gihatag ni Mama Mary. Wa jud ko magtuo kay may magpares inyong balay nga murag harianon, simple man kayo. Nya wa pa siya mo reply. Okay ba kung sa iyang reply kay di man siya ganahan magpa-mention, di man gay siya magpahatag og kanang resibo. Niya lang yun hatag ni Mama Mary. So kuha isa sa nahitabo sa nag-text nako, siya Pader, ganahan ba ko mo donate? Pero kanang imong gi-announce ba nga idritsog butang sa imong bank account, murag maghatag man lang kog temptation nimo. Unsaon pa man pag suta nga imo ginang gihatag ngadto sa
kanana ang tumong sa naghatag nga naa naman as imong bank account, sige bita kagwali nga matintal gyud ka ana mo nang din alang nako punan ang imong temptation, di na lang ko muhatag nako kaway batasan. May sa kayong pagka-analyze nako kaway batasan. Ako din siyang gitiksan, Brad, lalaki man siya, ang akong tanang bank accounts ang nagkupot ang Paris Finance Council, ang akong credit card ang gakupot ang Paris Finance Council, ang akong GCash account ang nagmonitor ang Paris Finance Council. Wa na ko'y gikuptan ron nga akong personal account. Wa ko'y gigasto nga kwarta sa parokya nga way butcher. Wa sa nisod nga kwarta sa akong bank accounts nga way resibo, hasta gani ang bank interest o kanang withholding tax. Ang gamonitor ana ang Paris Finance Council nga naasad mi auditor, ug moari ka diri anytime imong matan-aw ang atong record. Nako ang tinuod nga control sa atong pagpakasala mao ang atong gugma ug kahadlok sa Ginoo. Kay bisan pag unsay record, bisag naapay kuwa na ay ombudsman, basta ang tao way kahadlok, way gugmas Ginoo, mangawat gid na. Ug mao ni ron gaangat atong eleksyon, sige na silang hinapakay sa ilang gipangkawat, gapasa-pasa sila. Ang usa mingon nangawat na, mingon sa utro sa da. Pero naanay kuwa na ay ombudsman. Pero kung ikaw na ay kahadlok sa Ginoo, ang imong auditor mao ang mata sa Ginoo, hastang imong kasing-kasing gisuta. Mabitan nang moingon anako ang akong mga igsoong ubang man itong parokya ba, padalgiun sa mo na nimong 40 mang daghanang mo donate sa imong gipang solicit. Nako usa ra gid tingali akong gipasanginlan kay wa gyud koy giangkon na kwarta nagikan aning ilang gipang donate nga dili due nako. Hasta gani ang akong stipend, ang kwaon ra gid nako ana 5,000 kada semana. Yang akong stipend mo average og 30,000 kada semana. Ang nahibilin ibalik na nako sa parokya. Ana, kay kanang 5,000 makadate-date tamang ko ana sa Madre. Awa na di na mahurotoy kada semana, bisag pila pa ka book Madre makig-date nako. Para sa na akong ihatag-hatag sa mga tao nga angay kana bang mga kanang naglakaw-lakaw diha. Ana, kakita kong security guard nga busluto na in town og sapatos, sige lang yapong guard, ana, tagaan sad, ana, maigking ko ng guard, usahay inig gawas, guard, sudlami, o sige pa din, sod, gawas, guard, imo niyo, ako ni pa din, salamat pa din, ana, dayan, anang, mga makadawat na silag tag 100, tag 200, mura na silag ibayaw sa langit, o mo sanay akong gamitan atong akong gikuha ang gamay. Unyag mahurot-hurot na sad, akuha na sad. In short, nagpasakit sad ko para aning atong project. Kada semana gapalit sad ko labing minus 5 ka slots kada semana. Labing minus na 5 to 10 slots akong paliton. Kaya nga naman, akong ipakita as Ginoo nga ako nahigugma ko aning proyekto ha. Nga ang ako kunuhang income kanang akong stipend o kanang inyong mga ipangtunol. Nako, moingon dayon mo, kani pader kapilin ha, kani imo ni pader ha, imo na pader ana, ako ra nang hikapon ako ni, igabot dito sa opisina ihatag ko ni, ana ako na to, ako umsang ihatag, ana, pero ako jud tong giangkon ako na ni, ihatag ko ni dire. Ngano man kinsa may tag-iya sa akong pagkapari ang Ginoo, kinsa may tag-iya nako ang parokya, ang diocese, ano magsigi pa man kog angkon nga nahigugma man ko sa diocese, nahigugma man ko sa parokya, nahigugma man ko ninyo usahay. Ninyo, o di ba? Nganong ako pa man ang kuhaan, ano bitang mayon ko, padir pagtigom sa imo na kung ano magtigom man ko, isa para sa imong future. Kinsa man din mo hatag na kong future, ako o ang simbahan? Nagpari ko, biyahan gito na ako akong uyab. Guwapa ato. Layo ra na inyong mga naong. Joke lang. Unya,
Karon moingon ako nga mag-secure ko nako nga gihatag naman ako akong kaugalingon sa simbahan. Og dinhin dapita transparent ko sa akong mga gigastuhan mo na di ko mauwaw mosulti ninyo nga nikuha ta ning kwartaha gihatag nato ani ning kuha ta gihatag ani nga naman kay wa jud koy gikuha nga gihatag nako personal. Tuas mga nanginahanglan kay ang tinuod nga simbahan mao ang ato mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Ang uban wa ganay pagtuo Ginoo. Ana, muanhi lang dinhi kay mangayo. O gahapon diha na say lungon atong gisalbar. Hilak-hilak gid taon ang kuan ri pader di gyud makaya pader. Di na gyud madan, baho na gyud among minatay. Kay di gyud mo release ang ospital kun way bayad unya wa say lungon pader. Mao to. Hatag sa tanan ko nuguna to dako-dako mangito siya pero kapilinhan naman ta to pero saan man hatag ana katong gipanghatag natong bugas daghan kay tos tanan gamay ra kayong ni donate para bugas ana sure tag mga almost 200,000 ngano man daig mas sure tag 200,000 ako man ang kwaon des kolekta buot mo nga para man tos ato intaw mga kaigsuonan nga wa na gani gi ikakaog bugas may na lang to natunulan og 5 kilo rice almost 1,000 families ang atong nahatagan. Nya, ingno na nimo, nangurakot ka pa der. Ganaging atong treasurer niya, kani sila hasta pa ang katapusang sintabo pa der. Disbalansi ko kung papasa ng sintabo niya. Kapoy-kapoy lang mo ng sintabo. Ingon niya, di man gud pa der, di man gud mabalansi. Inig-reconcile baya nato pa der. Di baya gud sintabo. Ngunla na inyong yaka-yakaan diha. May pag mag-rosaryo mo dito. Pag-ampong na pa'y daghang mutunol. Kay para sa tong project, mo na karon paspas kayong nitulin ang atong solicitation, paspas po ilang pagtrabaho dito. Lipay po sila. Na may kwarta. Sinan ka ng 16,798 ang atong halin. Kakaon na sila dito. Usagod katuig kapin nga kumbati nila 5 million ra ang ilang nakuha. Karon wa pa ganita kaabot og 2 ka buwan 16,798 na atong nakuan na raise. Mura mamugway klaro lipay. Para sa mahal nga birhen, para sa atong simbahan. Inig kahuman ani nga naa na ta dihay Center for replika dito sa Our Lady of Fatima sa Cuba da area pagkadakuan ang pagpabuhi is pagtuo pinaagi sa mahal nga birhen. Pila ka kabuk diha ang mga ayos ilang sakit, pila ka kabuk diha ang masulbad ang ilang mga problema pinaagi sa pagpilgrim ngadto ug paghapa dito atubangan sa mahal nga birhen aron ang mahal nga birhen mo imo daana ngadto sa Ginoo kanay manggong pagpilgrim sakripisyo manggon na siya duol na lang tag sakripisyohanan kaysa moadto patangadto sa Portugal wa man ganita ikapliti padung dito syudad adto na noon sa Portugal may papadung na ris norte kay pwede ra mamukong ka na series imong kiyat-kihata ng mga nag-drive Brad okay right senior in town Brad okay ra gyud kayo duol man mao na ang tumong ana swerte kay ta dinis Archdiocese swerte kay ta dinis Pilipinas mo na nga ito mga kaigsuunan karon nga naip kasing-kasing ana nga manggihatagon na higugmang tinud-anay gabalik-balik og hatag na ganiroy na akong gitubag dito ikatulo na niyang hatag karon sugod adtong August 8 katulo na siya ni hatag og tag 20 ka slots ang iyang gipalit katulo na kamo nakausa na mo Mayo, kaduha naman gipadir. Congratulations Ana, puni, imo ang upat. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan ug mihatag sa iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan. Masaligon kitang muingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nipanaw dinhi sa kalibutan nga mulahutay hangtod nga magmadaogon ubos sa bandila sa krus magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan
nga makakaplag na sila sa kagawasan ug kalinaw pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kahitasan isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanila, nga nahikatulog na diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Mahigugmaong amahan ni ining kinabuhia og sa sunod, ikaw ang among tuburan sa tanang kaayuhan. Sa among pagpasalamat sa imong dakong gugma kanamo, dawata usab ang among mga pangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. May this lowly bread and wine be the sacrifice divine of our Savior Jesus Christ, of our Savior Jesus Christ. All man's labor can produce, you have given for our use. Take, O Lord, our offering. Take, O Lord, our offering. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kadamo sa tanan namong kasaypanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong
gimbutan nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diha sa kahoy sa krus aron diin magikan ang kamatayon didto usab mahibalik ang kinabuhi ug aron si Satanas nga nakadaog didto ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy mabuntog usab didto sa kahoy sa krus pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ay sapa ang gugma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giula aron kang maluwas kalapasan kadautan sa tawag ipapas pasay lugugman ihatag sa Hinaot, Ginoo, imo
Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon nga amuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga cross pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan nga Diosnon. Ang ato lang sang buhaton maghigugmaay sadta og higugmao nato ang kalibutan sa Diosnon nga paghigugma. Dili pahimuslan kung dili luwason. So atong update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance Slots nga tag 1,000 para ni sa atong pagtukod sa kapilinha di Fatima dito sa Takop, San Remigio. As of yesterday, September 13, ang nahalin iabot na og 16,798 slots. Pakusab. Ang atong nahibili na lang 12,702 slots na lang. So reminder di ay sa natay additional nga GCash accounts ang kang Brad Bernardo Jacobi or Brad Loloy, duha na kabuk iyang GCash accounts para maka-accommodate sa mga donors. Na ay bag-o karon tan-awa lang sa atong screen. Inig labi na sa offertory song o karong inig ending sa at finale song 0956-971-2633.
So 0956-971-2633 mao ni ang bag-ong GCash account nato nga official Bernardo Jacobi. Nya ako kay gitagaan man sa kog GCash account Crescenciano Ubod ang ako rasang number no 0916-618-2365. Tanawa lang sa atong screen during offertory songs. Nya karon sang gabi o karong adlaw moabot ang atong bag-ong parochial vicar si Father Arnel Ponce nga taga Danau. 5 na ni katuig sa pagkapari kay na-ordain man ni siya og August 2016 man siguro to. So mas maguwang ni siyang Father Leo sa edad sa pagkapari pero ambot kas edad sa aktual sa pagkatao paparihar tingin ni sila edad niya. Ato siyang hatagan og welcome dinner kung giimbitar ang Pastoral Council, Finance Council o mga leaders sa ato mga organizations o chapels karong gabi na atay panihapon uban kaniya short lang nga dinner pag ila-ila lang o pag istorya-istorya kadiyot aron inig formal niyag sugod ugma sa iyang ministry dinhi abag sa tong parokya ug nako at least kaila na siya nato no. So karong gabi so manimba ta alas 6 sa nga misa, siya mo imumisa karong alas 6 sa gabi niya human ana ang katong mga leaders sa atong parokya o mga organizations mo imutipon dito panihapon niya adto tas may 10 ang wa maapil dito lang mo uli sa inyo ay mo paglangay-langay. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.